Ay, gayan. Ito ka nung alas 12 kape na eh. Pila na pagpukaw nung dahil yung mata. San? Taon na. Asa may tasal? Ito ba ba ninyo? Mato na alas 12 kape na eh. Gabiin na kayo. Saan asa mo may tasal nga gabiin na mag-gusto? Alas 12 na kape. Mau gani? Asa may tasal? Ay, itig yung kapila nung kung ko. Nangawan kang itig dito na ito ba? Itik. Asa ka bitang itik ko? Ano stak mo? Ya, sure ball na. Sure mo? Ay, manawag din naman sure ball na mautan ng kalaki ni mo. Uy, wala kita. Ito da. Taro nga. Tanda lagi. Ano? Pag hindi. Asa na bitang itik mo? Manarbi mo balay-balay. Asa na bitang itik mo? Ano yun na? Baho ba mo tayo? Di ba ka? Asa na bitang eh? Dali, sunugunis ko ang baho mo tayo eh. Yan na. Ngayon ka na ko dati. Maglampak yung nagbuang ka. Asa man bitang itik sa di? Ano ka taga na noon? Gagmay kayo ba kayo? Tagduha pa kabuhan. Gumo pa kayo. Baka pa nga. Kasi, duha pa lang. Dali mo. Tapungin ang inom mo. Tapungin ang inom mo. Sa hawak mo. Par, tara pare. Naranda ka ng sulo. Sako. Ang bebe, sako. Dagay lang ka tayo. Ang dira ka. Dara ka lang. Pagbilik mo na. Nakatama ba ka wala? Tadi ako. Siya. Ang dali ba? Sabi mo taong gadahan ka nyo? Asa man mo? Sama mo. Nangita mi si Itik mapig. Nangiriw to. Unsa na po nagtrabaho Kasi kamot ah. Kasi kamot ay. Diliba gina ko na mga kaumang na. Basta kawatan. Taas kay kamot. Unsa man pa kaya? Magaya tayo po na pagkapataya saloy. Dawa na kadagan ang ka ba naman na. Ayo, di ba sa sayas ya? Tarunga ba? Tarunga nagpatay ba? Gitu po ito, gitu. Ano? Ayo. Isang tadi ka kabaw. Ay, ikaw. Ano ba ako na niya? Sagday na siya. Ano pa daw ba? Bubunla na pre. Dili ba? Basta siya. Kamaw lagi na. Walang patay. Nakos pampot Andre. Bikas at ba? Ihawan. Ay, ikaw mo na eh. Hindi. Nawar ko na yung gipatay ano. Ibalik ko ala, ibalik ka dire. Oh, no, patay na, umuwi par. Wala na. Ano na oy? Patay na oy, patay na oy. Umuwi par. Patay na. Umuwi. Patay gid siya. Kagalasawa buhi ba? Tama na. Santaan. Ini eh. Ha. Ay, namukaw na sa gabi yung dako gabi. Dito may siyang yung itikan. Hindi totoo yan. Basta mo kuban mo subuha di ka pas mo. Takpan na rin, mamu ko. Yabag. Hala, dakpan basta busog ta ni ron. Wala mo busog ka na wala nila pre. Basta pre. Sa imom ka ni lolo. Ako ka ni lolo. Tapos tayo na yung lolo, naghapo kay lolo. Ikaw ba? Ang usa ka lolo. Ako ba nga ubar bang pukos na? Ubar ko eh. Ko mulbol re. Kisam din hindi. Kinilang duha. Di. Ay, Lisod kinig mo na magkasinabot yung duha o. Kaawat ra bagi tirada. Pero lamir mo po si tagkaon na ni ba? mga idol ug mga choy kay nakapangawat ng tagabi. Daratong pato hay. What? Og diha sa mo. lagi. Og diha sa mo kay amo sa ning maniho. Idol mga choy, magkuking show ko. Pati ka. Lunod mga pairong mga idol ang lamas sa kinabuhi lunod. Yara ang lamas komplikados. Kinikonseko na to mga idol mga choy ang 15 kilos kasili. Lunod choy kalde. Atong 5 20 tanan. Kinikonseko sa to. Hanap na dito kaomre. Mga idol ug mga choy ang pato nga kinawat choy salde lunod. Yara. Sunod atong kayo ni Mikos Beko sa ato.
na tudugayon luto na atong pato. Ato na niya nun. Idol mga choy, ato na nating ibububod. What? Kaon mga idol. Labat ng kabuhi. Humukay. Saga. Humukay. Kable. Alam niya, humukay kayo ng mga idol. Soy. Kable ay. Sili tabi. Kakakakak. Tambugay. Sakto kang hanga eh. Ini kabudlo. Lah. Nasili oh. Inyo ni mga idol. Mga idol mga tuyo. Sam na. Bakit ta? Sus. Ramo ko nga. Oh mga choy! Lady ka! Wow!